kababae nga taga Toledo City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Lendi. Day, Landy. Naabay ng regards ni mo, Day. Kinsa man day? Si Danny. Kinsa man na, uy? Ay kana kong lalaki nga magpalitan og sudan din, he? Aw, kana di ay? Hi, Lindy. Uy, Dan, ikaw man gud di ay. Ako, Unsi mong paliton? hatagi lang kong isda og utan, Lin. Okay, Dan, kadiyot kayo ha. Di ara Dan oh. Salamat, Lin, ha. Pwede ko mga ayos mong number, Lin? Nga naman? Kwan, para mandam ni mo ang sudan nga akong paliton. Eh, sayang, magdali, good ko. Mong atagin ko si mo number. Oh, okay, sige. Muna ko number oh. Ay, salamat. Nakarelax na gud yung taon ko. Kapoy rong adlaw da. Tekang customer. Kisa man inanawag. Number naman ni. Hello? Musta, Lin? Kinsa ni? Gabi, ha. Huwag ikaw makailan ako. Si Danny ni, oy. Uy, Dan, ikaw man gud ni. Ako'y taon. Nanawag man lagi ka. Nawag lang. Gusto lang kong magkabati sa butingog. Atik sa daay. Lagi. Lin, ugma pa Domingo man. Huwag mo may trabaho. Pwede mo na uray ta? Asa masad naman ni Roy? Mangita lang tayo. Kasuroyan. Kanang dili kay layo din, di ba, sa toa. Kanang kung okay lang mo. Okay na. Aron sa malingaw ko kay kapoy sigig trabaho, uy. Maugid. So, ako ka nga na unong masimong trabaho, na? Sige Dan, magpaabot ko. Salamat, Lina, nga. Nisugot ka nga. Mulaag ta. Nalipay sab ko nga nainang hagad na akong laag. Kay kapoy kay kus trabaho, uy. Maugid. Di lalim, uy, nga. Musigi lang kag trabaho. Walingaw-lingaw. Mao lagi. Atatas una na. Mamalay daw atong makaon. Pagaw man, mangita taga atong kalikuran. Unsa man, Lin? Nabusog ka sa tong gikaon? Busog kayo. Lin, mangutan na ako ba? Unsa man? Na kayo uyob? Ha? Wa, uy. Sure? O lagi. Kung may uyab pa ko, di gud mahitabo nga mukuyog ko nimo ron. Bitaw. Nga sa ato ba, pwede di ko manguyab ni mo. Ha? Pwede, Lin. Kukuan, Dan. Basi makaingon ka nga, mapahimuslano na kay ko. Ang tinuod, Lin, dugay naman kong nakagusto ni mo. Pero wala ko'y time sa pagsultinik. Karon pa yun. May chance ka ko, Lindy? Dili man tinuon kalisod ikaw maon. Kay buotan man ka. Unsay buot mong ipasabot, Lin? Ako na kang gisugot. Tinuod? O lagi. Uyab na ta. Ay, salamat kayo, Lindy. Oh, I love you. I love you too, Danny. Ikaw, ha? Hilom-hilom ra ka, ha? Unya, uyab na day mo ni Danny? Ako na lang siya gisugot dahi, uy. Gaan masagot ang akong buot niya. O, hinuon. Butan man sa nas Danny. Maayo lagi unta kung dili siya mausab day. Lindy. Lindy.
Dan kadiyot sa... Mahadlo ko. Ano sa may kadlukan ni mo? Mamabtuso niya ako. Ay, kadlok. Kaya di bitaw ko na ako pasagdan kung pananglit mamagdos ka. Bantay ha. Lagi. Promise na lang ko ni mo. Lindy. Danny. Ha? May nahitabo ninyo ni Danny? Oday. Hala ka. Unya, saan naman lang kung mamabtos ka? Naingon man siya day nga. Dili ko niya pasagdan kung pananglit mamabdos ko. Oh, maayo hinuon. Hala. Wa naman ko regla. Dili rin ba ko ingon ini ida. Magpalit kong pregnancy test, be. Ano na ako ning maklaro. Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Maayo noon kay may umaabot na di ko anak. Ano sa may plano ni mo ron? May ita ko katong kapuyan day. Kay magtipo na lang ta. Nya, okay ra kay ining atong gipuyan, Lin? Okay ra dong, uy. Indot naman sad, bisan gamay. Magyud. Kuya ginoon gabi. Mamalit ta sa tong panginahanglan nun din. Day, basig sa sunod adlaw ba ko mauli din sa ato, ha? Nga naman dong. Naipatrabaho nga kung boss sa laing dapit. Madugay-dugay gid ko dito. Oh. Sige dong. Amping dito. Hapit naman usa ka semana ang nakalabay. Sukad paglarka ni Danny. Og hangtod karon, wa pa gyud siya mauli. Wa si signal yung cellphone. Magsusi ko sa lang opisina, bi. Tuwa man si Danny siyang asawa. Ha? Asawa? Oh. Nanangit to siya nga mapauli sa iyang pamilya. Kay dugay na kito nga wa makapauli sa ila. Nagsige na to panawagang iyang asawa din he. Ginoo ko. Minyo na is Danny. Ayok ka! Ayok ka! Salbayas ng dako! Minyo ka man di ay! Oh. Ganun ibo ba rin kibuhat na ako? Ganun ibo kong giilad ha? Wa ka ilara. Siwa ilara! Dili ba niniilad di mo gibuhat na ako nga minyo ka? O niya imo kong ipamagdusan? Ay, gugbal ko din mo, Lindy. Ano ba gusto mo ko ini ha? Gusto mo yung kong kaugmao, hindi mo nga may pamilya naman day ka. Ako lang bahin na akong oras. Eh, sa bahin mo nga, ako kang biyaan kay mahal ko ka. Kung may umaabot na sa tang anak. Danny! Sakit ang nahitabo na ako. Pero kinahanglan nga akong dawaton nga nahimo kong inahan apan dili asawa. Dinhin na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.